Subay sa pagpagawa sa Commission on Audit sa 2022 Annual Audit Report ni INI sa Dakbayan sa Subo, pipila na ka mga irregularidad ang ilang natumbok. Lakip na ang pag-cash advance og 1.992 million pesos sa kagamhanan sa Dakbayan alang sa foreign travel sa mayor sa syudad sa Subo, Mayor Mike Rama, kauban ang upat ka kawani ni INI sa Canada niadtong niaging Agosto 2022. Tumong sa pagbisita sa kagamhanan sa laing nasud, ang enthronement sa imahen sa Santo Niño de Cebu nga gipahiluna ngadto sa St. Anthony of Padua Parish diin gitukod sa Agassiz, Canada. Apan gidepensahan kini sa Cebu City Administrator nga si Attorney Colin Rosel nga walay irregularidad nga nahitabo sa ilang pagbiyahe. For us here, we are not doing anything irregular. Canada trip has been a very fruitful trip for the city of Cebu, especially that we are bringing there on the first place Santo Niño de Cebu. Other than those activities nga atong gibisita siya ang tagsa-tagsa ngadto ka mga governmental units. Nasay gi-offer sad sa atoa nga mga shipping related nga mga industries, including tanan nila nga mga business sector ngadto. And we found out that there's so many Cebuano communities to sa Canada, and they are willing to help our city to become a great one. Nagkanayon sab si Rosel nga dili sobra-sobra ang ilang gipangayo nga budget. Apan gi-question sab sa state auditor ang pitihan kon airfare, diin gigahinan kini og 300,000 pesos matag isa kanila. Matod pa sa COA, ang pliti sa mga airlines gikan sa Cebu paingon sa Canada nagkantidad lamang sa 25,000 ngadto sa 28,000 ang one-way ticket. Miluwat sab og pamahayag si Rosel kabahin sa impormasyon nga wala gitugutan sa Department of Interior and Local Government ang upat ka kawani nga kuyog sa mayor. Ang klaro gyud ana kana siya nga istorya. Ang tanan nga mga travel gyud, there are so many circulars nga gipagawas ni ana nga ang kanang ubos sa mayor, ang mayor gyud na mo hatag og authorities. Nagkanayon ang COA nga plano sab nilang mo issue og notice of disallowance sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Gani andam nga moatubang ang mga kawani sa Cebu City Hall mahitungod niini. Ato lang na siyang tan-awon, but surely we will face that one. Surely we will answer, and that rest be assured that the Cebuanos, that the people who are occupying the public office will be accountable to that. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.